Gihimakak sa Bureau of Customs ang mga pasangil nga sila naningil og buhis sa mga nangabot nga hinabang gikan sa nagkalain-laing nasod alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Julie Tainar, Suginlimi. Giklaro sa Bureau of Customs nga di tinuod ang mga nanggawa sa mga social networking sites nga nangolekta sila og tax sa mga donasyon gikan sa nagkalain-laing nasod. Gani niadto sa Civil Aviation Authority of the Philippines ang BOC District Collector Roberto Almaden aron imbestigahan kung kinsa nga empleyado niini nga mipakatap sa maong issue. Moto ni Bureau of Customs Operations Chief Attorney Paul Alcazaren nga ang ilang gipabayran mao ang customs document stamps, import processing fee, informal entry form o permit to deliver imported goods nga nagkantidad og 545 pesos. These are mandated under existing regulation and those who voluntarily pay will actually pay. But most often those who will ask that this would be our people of the one paying. Bisan pa man sa maong issue, misali gihapon ang Thailand ambassador nga tarungon og pangapod-apod ang mga hinabang. Either to the civil government, and it's up to the civil government who knows best where to relate, when to relate, and to deliver. We wouldn't require where to go, you know. And we trust the civil government to deliver the truth to the people as best as they can, as fast as they can. Thank you. Padayon ni nagabot-abot ang mga relasyon dinhi sa Mactan Air Base gikan sa nagkalain-laing nasod. Gani ang Sugbo mo'y gihimong donation hub sa mga donasyon nga moabot alang sa mga nabiktima sa bagyo. Sa uwahing tala sa BOC mukabat na ngadto sa kapin sa $27 million ang kantidad sa donasyon nga nadawat gikan sa 21 ka mga nasod. Kaganyang udto miabot ang pwersa sa Japanese Self-Defense Force aron moadto sa Tacloban City alang sa relief operations. Julie Tainar, News 5. Nagproblema karon ang mga opisyales sa kasadbang bahin sa lalawigan sa Leyte tungod sa kahinay sa pagpadangat sa mga hinabang. Ryan Sorote, Suginlimi. Di sama sa tugpahanan sa Mactan. Pipila lang ka mga C-130 planes ang mutugpad din sa Ormoc City Airport aron muhatod og mga hinabang. Ato sa pagkutlo ning maong balita, kini mga relief goods gikan sa Estados Unidos ra ang among naabtan sa maong tugpahanan. Matod ni Leyte 4th District Congresswoman Lucy Torres Gomez nga di mumino sa tulog ka mga C-130 plane ang mutugpa sa airport matag adlaw. Only 3 C-130 planes would land here, so hindi siya enough to service the whole western part of Leyte. But that effort has been supplemented with trucks from Mindanao na nagdadala ng mga bigas. Mao nga problema nilang distribution sa mga hinabang bisan dunay sistema nga gipatuman alang sa maong kalihukan. Gawas niya na, nagkuwang sab ang mga sakinan nga mo'y moda sa mga hinabang gikan sa airport ngadto sa ubang mga dapit sa 4 distrito. Minsan may nagiging selective sa pagbigay at may red tape din kasi may kita mo may nakastock na maraming relief goods pero hindi pa na-out kasi kulang yung trucks na kukuha, kulang yung logistics ba? It's really a logistics problem. That just goes out to the barangay, no? Wala tayo, it is not selective, it is not friends first and not friends later, dili, wala tana. That would be a, that would be, Ryan, a disservice to our fellow Ormocanons. Dugang ni Kapahe, nandun yung mga taga-Department of Social Welfare and Development Central Office nga may in charge sa pagpanawat ng hinabang sa Ormoc City Airport. Doon na sa'y naka-assign nga muapod-apod sa mga hinabang ngadto sa ubang mga lugar. Ang matag local government units ra usab ang gitahasan nga mukuha sa mga hinabang alang sa ilang lugar gikan sa Ormoc City isip usa sa tulo ka mga distribution hub sa Leyte ug Samar provinces. Dili ang city government mo nagbuot, gi-instructionan na sadni. So how it works, kung nagani mo abot in boat, no? Dili raman lagi na para sa Ormoc, dili ang Ormoc city government may dawat anak, no? A separate mechanism is done to transport those goods to the main hub, which is the City Superdome. Ryan Sorote, News 5, Ormoc City, Leyte. Padayong nangabot din sa Sugbo ang mga evacuees gikan sa Tacloban City.
Duha ka mga fishing boats ang bidunggo kaganina sa Pirono, dinluan ini ang kapin sa 90 ka mga tao. Julie Tainar, Sugin Limi. Usla si Marilyn Encarnacion sa 92 ka mga bakwit nga miabot sa Sugbo pasado alas 9 kaginihang buntag gikan sa Tacloban City. Hangtod karon wa na siya balita kung asa ang iyang amahan, maunang nag-inusara na lang siya mi bakwit dinhi sa Sugbo. Hindi ko na sila nakita kasi kaya kanya-kanya na lang kami ng buhay. Kanya-kanya na lang kami ligtas nung bagyong Yolanda. Kasi doon ako nagtago sa ahimte ko doon kami sa salvasyon, naghiwalay kasi kami ng mga pamilya. So wala po kayong balita sa mga magulang Wala po. Yung lang kasi, yung nababalitan ko yung kapatid ko doon sa Manila, yun yung pinupuntahan ko talaga. Bounsad sa pamilya ni Lina Manlapas ang pait nga kasinitian sa ilang yutang na tawhan. Nagpasalamat siya nga wa na unsa iyang apo human anura sa baha. Nya, tukiya ka na. Nanagpod na. Oo. Nya, nasapod na lang katong tao nga. Naman tao nga nagkuha sa iya dito pa. Anak ko, imo pa sa apo ni mo ma'am? Oo, iya anak. Wala na silang balay. Uban ang ubang bakwit, misakay sila ining duha ka fishing boat nga FB Brilliant Star ug FB Chrysanthemum nga gipanag-iya sa kanhi miyembro sa International Rotary Club of Grace Park. Giingong upat ka fishing boat nila ang ilang gipagamit alang sa pagbakwit sa mga biktima sa bagyong Yolanda ug kaabag nila ang Philippine Navy Reserve Unit. Time we have a calamity, our club always assists and conduct relief missions. So in this case, Mr. Prabel suggested that he will dispatch 4 of his fishing vessels to the Philippine Navy to assist in the relief operation. Ganito kasing disaster, volunteer silang pumunta dito. At the first day pa lang, meron na silang relief doon sa Manila, but we caution them not to proceed muna kasi the security sa Tacloban is, alam mo naman, nakikita mo yung mga looting, baka mamaya kasi biglang sugurin. So first day pa lang, tapos sa second day gusto na nilang pumunta with relief goods, but we caution them muna para naman ma-secure yung mga relief natin na pupunta doon sa Tacloban. Uban sa Department of Social Welfare and Development, dunay grupo sa mga estudyante nga mi-assist sa mga bakwit. Din gipahimutang sila karon sa barangay San Nicolas. Ang among mission is to help ang pagkuha sa intake interview para sa mga evacuees nato nga naabot diri karon sa Cebu City. Gi-ask amo ang volunteers from Santa Teresa sa DSWD and Rafi to do the intake, no. Ang atong mga estudyante ang mukuha karon sa intake sa mga evacuees. Julie Tainar, News 5. Gipadangat sa nasud nga Thailand ang ilang hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Pasiuna nilang tabang mao ang mga pagkaon ug tambal. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sakay ining duha ka mga C-130 plane, mao mga hinabang nga pagkaon ug tambal gikan sa gobyerno sa Thailand alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Sa kaisab niini, ang usa ka grupo sa mga Thai medical staff nga may moton over sa kinatong medical supplies ngadto sa Department of Social Welfare and Development. Di sama sa ubang mga humanitarian groups nga naa karon sa nasod, di magdugay sa nasod ang grupo sa Thai government kay manguli ra dayon sila pagbalik sa Thailand karong adlaw. Tumong sa ilang pagbisita, mao pag-assess sa labing gikinahanglan sa Pilipinas aron dali makabarog human sa trahedya. Giklaro sa grupo nga mobalik na sila dinhi sa Pilipinas uban sa dugang mga hinabang ug dugang tao base sa ilang gihimong rapid assessment sa nasod. Yesterday, we just donated a cash assistance. We just offered that to send to the Philippine government $200,000. The army chief already gave in $30,000 US dollar to the Philippine army. So when at that time we don't have the total figure. Be ready to eat the food. Food is very important for the situation right now. Communication equipment and medicine. Ryan Sorote, News 5. Gitutukan karon sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development na dunay makaon ang mga biktima sa bagyong Yolanda. Sunod nilang gipangandaman mo ang pag-rehabilitate sa mga nangagubang Pinoyanan, ingon man ang panginabuhian sa mga biktima. Jane Kibargyo, Sugin Limi.
Ang kabangis sa bagyong Yolanda nga mihasi sa Bisaya niadtong Nobyembre 8 nagdala og kadaot sa dulan usa ka gatos ka libo ka mga Pinoyanan sa tibok Central Visayas. Sa report nga miabot sa DSWD Regional Office, moabot sa 61,746 ka mga guba nga Pinoyanan din kadaghanan niini anaa sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo, samtang 33,527 ang partially damaged. Giklaro sa DSWD nga sa pagkakaroon, prioridad nila ang pagpanghatag og mga pagkaon sa mga apektadong pamilya. Hinuon dunay gitagana ang ahensya nga emergency shelter assistance sa mga nawad-an og balay ug livelihood assistance sa mga nawad-an og panginabuhian. Sa pagkakaroon, wa pay nadawat ang DSWD og mga buot mo-avail sa maong assistance. Ang ESA, pwede man nga ipalit na to nila ang atong 5,000 or 10,000 og materialis aron ma-put up nila ilang structure. And in the putting up of this structure, pwede sa nato silang mapa-avail sa cash for work or food for work. Ang buhaton nila, activities related to the construction, cleaning up sa ilahang houses or community. Una nang gipasalig sa mga ahensya nga doon na sila'y igong pondo aron matubag ang mga panginahanglanon sa mga apektado nga pamilya, labi na kay dunay mga foreign countries ug mga pribadong individual nga mipadayag og suporta ngadto kanila. The government has the fund, but I don't know exactly how much, of course, no? But I think, considering the massive devastation and the extent of the displaced families, I have observed and have seen the sincerity of the national government to assist. Jinky Bargio, News 5.